Bay, ilakaw. Wala siya aksin. Pabor kay mo diri ron. Inom-inom gini ron. Asa ka sakop, layo kay ni diri. Kuy tawo. Pabor kayo kini. Tigaw. Tigaw. Hala, si Papa niyo. Patay. Wala sa balay. Naaday diri. Inom ra. Olam be. Biskot. Anong naaman yung bataan ni dire? Ay, bukan niya siya mamarong bang anong naabot yung bataan ni dire? Anong naabot man yung bataan ni dire? Eh, Iti. ang anong naabot man ka dire din eh? Nagunsa mo ka diri ba? Anong naman ka dire? Ay, ala ba kang mama? Impas jud ka ron. What? Patsik jud ka, baby. Jud ka. Uli na dito ha? Uli na dito. Ayaw ko kitugaan sa imong mama ha? Ayaw ko kitugaan ha? O sige na, uli na kaw. Ilaan to to. Tapla ba? Aron mailip ka? Bat nang yan. Yan. Ni mama ay. Patsik jud ka pa. Oh no. Aladin ka ta. Baby. Mailap. Tunan ni mama ay. Patsik jud kang mama jud. Impas jud ka pa. Mula jud mailap ta. Ano ka papa ba? Ma! Gawas ma! Gawas ma! Gawas! Saman! Adu-adi do kaunting inom di papa do. Inom do dito. Tagaan do ko. Tapos alo mailab ko. Adu-adi do kaw. Nag-inom imong papa din eh. Bantay lang ni Ron. Tido. Dito? Oh. Nag-unsa man siya? Nag-inom? Oh. O, bantay ni Ron. Bantog ra nawala. Nag-inom di ay. Inabantay ka Ron. Nantay ko nun. Inom na siyang. Biskot itugaan siya eh. Yati itugaan bay. What? Ah, nidagan pag yun. Sus!